Usag ka lalaki nga gikan nagdisko sa Danggakan Bukidnon ang patay human gidunggab samtang lain lalaki samdan human nga gidunggab sa iyang kainom sa Kibawe Bukidnon. PNP padayon ang investigasyon sa maong mga kaso. Ano ang report ni Cyril Chavez? Dead on arrival sa ospital ang 29 anyos nga lalaki human nga gidunggab pasado alauna sa kadlawon adlong Domingo sa Purok 4 Barangay Sagbayan, Dangkagan, Bukidnon. Base sa PNP, duha ka samad dinunggaban ang nihaguman sa biktima sa likod nga bahin ni ini rason sa iyang kamatayon. Migawas nga gikan sa disko nga gipahigayon sa Barangay Hall Covered Court ang biktima diyang nagbaktas kini kalit kining giduol sa sospek o gidunggab. Paspas nga misiwat ang sospek, nadala pa sa ospital ang biktima apan nakabsa na kini sa iyang kinabuhi. Kamulo pa ang investigasyon sa ato ang kapulisan and at the same time nangita po pud ka og tawag na to mga CCTVs kana sinay CCTVs dito sa mga area din ditong dapitan backtracking ta kung sa background sa biktima kung naaba ni siya nakaalitan before nahitabo or naaba ni paglalis nga nahitabo. Samtang ang ulsab ang usa ka 58 anyos nga lalaki sa Purok 7 Kimaya, Barangay Talahiron, Kibawe, Bukidnon. Human nga gidunggab adlong Sabado pasado las 11 sa gabi. Ang biktima giunay og dunggab sa iyang kainom nga sospek sulod sa balay ni ini. Sumala pa nga naglalis ang duha nga misangko sa dugoong panghitabo. Usa ka samad dinunggaban ang nihaguman sa biktima kung asa luwas na kini karon sa ospital. Nagsibat ang suspect sir but definitely ato ang ginapanan kamutan no kung atong ginapaning kamutan sir nga malocate nato ang maong suspetsado. Cyril Chavez, One Mindanao.